Pero batik na ako nga. Tignan mo tan, loya biyo konik panaw. Grabe. May mga agaw na isubaon, hapoy tuaonon. Mga agaw daratong vitamins. Nag-green sa taron kay murag naguba namang lubot. Taro nga, pakin. Wala na, dagana na ko gana ko, nabot na ko rin busoban. Mga agaw, daratong kuha. Daratong nagkuha. Pinak mo kuha mo? 5. Dagani na isa ang salaon. Dapat amtong ko sa Espiro. Espiro. Dagani na ta Espiro ulah. Oh, na, Espiro ay. Espiro batik na ako nga. Tignan mo tan, loya biyo konik panaw. Grabe. May mga agaw na isubaon, hapoy tuaonon. Natin mga mo daw nga. Kaon na. Narito sa narito sa busugon eh. Lamig ka to spato. Kaya. Medyo drink spot eh. Basta magkugay lang kagawag sound, kuha ka. Grabe. Hindi ka mo sound, hindi ka kuha. Basin. O mga agaw, di asa mo ka maglimpyo sa ko. Kuya kay mga backups kay nagano. Na Junwell. Junwell sa kaubang Marjono. Kamro na matay yung kao na. Mga agaw, daratong vitamins. Nag-green sa taron kay murag naguba namang lubot. O mga agaw, nato sa ningi. Idoso-doso, permerong lunod. Taro nga, pakin. Wala na, dagana na ko gana ko, nabot na ko rin busoban. Akana, kana pagkanakan ako, kanang dinali-dali na. Mga agaw, okay na niya, ito na niya, okay na niya, dugbok ka. Away, abo dayan. Unsa pa matay dugayan? Bu na. Kini ako sa kabata kay na ako nang nabuhat udto. Kini hapon. Kaya kadlawon. Kadlawon na sige kay bata. Ato nang tama-tama. Mga agaw, managlipyo. Tara. Mga agaw, diasa mo kay magkukisos ako. Goodbye! Tomorrow morning! Mga agaw, katuloy nang kita ka kong Martin. Karon, nagsugod na siya gutong-utong. Kaya nga ako rong gipa, diop, akong gipa, kwaron. Ako mga anak, tulo ni katuhod. Mga agaw, magkukisyon ako. Mantika! Sunod mga palangga, ang lamas ilonod. Dara, lawas. Mga agaw, natong itornado. Sunod palangga, ang vitamins ilonod. Ang vitamins, mga bayot. Ladlad na! Mga agaw na itong itornado! Sunod mga palangga ang kinaso nilunod! Tinaso, nilunod. Mga agaw na itong itornado! Sunod mga palangga ang tubig ilunod! Ang tubig sa katunggan. Good! Sunod mga agaw na itong itornado! Sunod palangga ang paratibla ilunod! Kompleto, bursados. Preto porsado sa mong mata. Kining anak ka pagkasipyata gid ani. Mga agaw na itong itornado! Pursado siya. Mga agaw, okay na ni ato na ni patilawan sa itong mga palangga. Okay na ba paglasa? Mga palangging, pasok! Tilaway, okay na ba paglasa palangging? Sa'yo na pen! Okay na. Okay na ni mga gaw. Dampi na. Wow. Mga agaw, bubod na! Mga palangging, halay na mo. Mga agaw! Iting nga! Lagi. Swerte mo, green ang sili. Kuyang mga gaon. Bagay na to hangin kaya yung mga bata. Anak ni Keno, anak ni Keno. Na Junwell lagi oh. Buyak, na Junwell buyak. Inintir ay. Tapos, Mga agaw, ang paborito ay. guys. Karambula. Dudong, aku mga dudong. Ini kau na, karambula ba? Dito dong.
Berarti di mo dong, tuwi silid tarong. Agad. Ah. Allah. Kiyami naman anit. Ikuan sa sauce. Ah. Papasagaw na. Mga agad! Litit na! Wow! Ginoktor na ba? Tayo na mga tonto. Naginoktot ko nan. Nangunin, naimuingon nga. Mabugat ko na lang oh. Nabuingon, dako na sa mga ito. Ay, job good man eh ka, ay. Ga, medyo siya ba sa gilak? Oh, nas na yun. Ingo na bayot. Bayot ako skin. Patay ka kagin, samping. Nakatala na doon. Loya, sige na. Ang alaman na ni ando na ako do ka anak na si kakilid. Ang mga utam lami, murag karon murag na lamay. Kagilat. Ay, nanak ni ko das libo na, murag na nang bang bang.